Ang atong mensahe nagauluhan og what is maturity? Unsa maning paghamtong? Unsa maning paghamtong? What is maturity? Gingon diri nga maturity unsa na diha ang maturity? The quality of being mentally and emotionally like an adult, full growth, sakto gyud nga pagtubo. The quality of being mentally and emotionally like an adult, full growth, sakto nga pagtubo. Sakto gyud siya, way kulang. Mao na siya ang maturity. Kada bang suktan kag loan nga, ma'am, ni mature na ra ba ang imong loan? So ni mature nga sakto na nga imong bayran kay ning mature naman. Sakto na siya ipon. Sakto na nimo siya bayaran. So mao na ang maturity. So sa maturity mga igsoon, kung dili hamtong ang usa ka tawo, kung dili siya matured sa iyang mga desisyon, doon nagyoy problema. Kay dili man siya matured sa iyang desisyon. Kanang ura-ura ba? Kanang dinali-dali nga desisyon. Mao gani na nga ang tao dili pwede mo desisyon og na siya sa suko. Kay dili pwede, kay dinali-dali. So kung dili ka matured, mo arise ang dako nga problema, mo resulta ni tungod kay dili makahamtong nga nag-decide sa kinabuhi nimo. Example, kanang kaminyoon. Kanang kaminyoon, kung dili ka sakto, dili ka stable og trabaho, dili ka sakto gyud nga murag magsalig ra gihapon kas imong ginikanan, magsalig ra kag kinsay mo padala nimo o tungod kay dili pa ka hamtong nga dili pa hamtong ang imong pagkinabuhi bilang usa ka maminyo nga tawo. So dili pa stable ang imong kaminyoon. Doon na pa'y daghang adjustnon sa imong kinabuhi. Mao na nga magka-trouble gyud, doon ay magka-problema. Tungod kay imong ginahuna, wa nimo tan-awa unsa inaa sa unahan. Kitang tanan nagkinahanglan gyud ta nga motubo ta. Mutubo ta, muhamtong ta diha sa pagpangalagad sa Ginoo aron nindot ang dagan sa atong kinabuhi. Inana na siya. So ang 2 Pedro 3:8 nagaingon diha sa 2 Pedro 3:8, padayon hinuon kamo sa pagtubo diha sa grasya og kahibalo sa atong Ginoo ug manluluwas nga si Hesukristo. Kay iya man ang tanang dungog hangtod sa kahangturan. So nag-ingon ang Ginoo nga mopadayon ta sa pagtubo diha sa grasya og kahibalo sa atong Ginoo. Now kung motubo ka spiritually, grasya gyud na sa Ginoo. Grasya na sa Ginoo mga igsuon. Halimbawa kaning bata. Okay, atong kuhag example. Kining sanggol, kaning bata nga 1 month up to 1 year. Mao mo gyud ni ang rigid nga atiman sa bata, 1 month up to 1 year. So, hayahay ang bata, di ba? Kay wala siya problema. Timplahan nimo siya gatas, ilisan nimo siya diaper, kanang ilisan nimo siya sinina, imo siyang liguon, wa gyud problema ang bata. Tungod kay nagkinahanglan siya atiman kay dili man siya hamtong sama sa mga dagkong tao. So sa gihapon, pag abot niya og 5 to 6 years old or 7 years old, kung ang bata gatas lang gihapon, ilisan lang gihapon nimo og diaper, palitan lang gihapon nimo og sinina, liguan lang gihapon nimo, hungitan lang gihapon nimo, parang malungkot ang trahedya sa usa ka ginikanan. Murag nay trahedya. Murag dili ni normal nga bata. Di ba? Dili normal Kay ang normal nga bata 2 to 3 years old, makita na nimo nga butaan na siya. Kasabot na siya badlungon. Dili na nimo kuan jud. Pag abot og 7 years old og 6, og inana ra gihapon ang ija, wa siya mo mature, dakong problema sa ginikanan. Something is wrong. Inana pod mga igsuon. So, ingon ana pod ang mahitabo sa usa ka Kristohanon. Now si Apostol Pablo na frustrated siya sa simbahan sa taga Corinto. Si Apostol Pablo
Frustrated siya. Nganuman, tungod kay wa sila makatubo, immature. Siguro ang simbahan sige away-away. Sige away-away, bingkil-bingkil, ya dunay las o dunay espiritu sa kaulag na inana siguro naay nagkauyab diha sa simbahan nga isig kaminyo murag inana ba naing las na espiritu sa ulag, then flesh mga unod nun nga kaibog na diha so walay kabag-uhan sa ilang kinabuhi. Murag gihulagway ni Apostol Pablo nga ang simbahan sa taga Corinto, gihulagway nila ang Biblia nga parang sudan sa restaurant nga pilion ra nila kung unsay ilang ganahan. O inana, na mga church ni nana, no. Pilion ra nila. Di ba kung maadto kag restaurant magsikag ukab-ukab. Kay mopili ka unsay imong ganahang sudan. Murag inana ang nahitabo sa simbahan sa taga Corinto nga pilion ra nila ang pabor nila, no. Murag inana. So mao na nga ug di sila ganahan, dili sila mo aplikar ana. So mao pod ang spiritual bibi ingon ana pudjod no. Inang espirituhanon nga bata pa ka sa Ginoo. Kay mo ingon man ka nga Christian man ko, pero ingon ani na jud siguro ko. Bati mo na mga Kristohanon na Kristohanon man ko, pero di na jud siguro ko mabag-o. Inana ba? Murag nakaminos kas gahom sa Ginoo. Inana ang kinaiya sa dili mature nga Kristohanon, no. Inani na jud ko siguro, inani na mao nako, way makapabag-o nako. But you are claiming that you are a Christian. Pero nagdumili ka sa pagpabag-o sa Dios sa imong kinabuhi. So unsa may itawag nato ni ana sa Ginoo aside nga wa ta makatubo, unsa may itawag sa Ginoo nato ana? Baka kunta. Og wala tay igabalo sa Ginoo. Gitawag na siya sa katsila og ingrato tang dako. Wa kay igabalos, ingrato tang dako. Inana, no, nakaminos sa gahom sa Ginoo. Nga mo claim ka nga ikaw Kristohanon pero imo pong i-confess nga inani na jud ko way makausab naho. Ang Ginoo magausab nimo, way tao makausab nimo, pero ang Dios dako og mahimo sa imong kinabuhi. Mao na nga kung mo claim ta nga Kristohanon ta, nya moingon ka nga dili ka mausab ka ingon ana na ka, mutawag na ang Ginoo niya nagbakakon ka og ingrato ta, wa ta igabalos sa Ginoo. Ingon ana, okay? Naghingapin ang imong garbo. So inana, so immature, dili matured nga Kristohanon. So mao na nga sa atong kinabuhi, dili gyud ta magpili og pabor nato nga bersikulo. Dili ta magpili kay wala na ka sa daan nga tinuuhan. Wala naman tas daan nga tinuuhan, niya naman tas kabag-uhan ni Ginoong Hesus. So, kung unsay maog yun na ang pulong sa Dios, maog yun na siya. Dili ta mo pili og pabora nato. So, mao na nga, moingon ba ta nga bata pa ta ni ana? Moingon ta na uban moingon nga, ay didto na lang ta mo simba. Adto na lang ta mo simba didto kay ang simbahan didto nindot, tiles, aircon, mga musician, mga singer, mga nindot. Maayo didto kay ang pastor didto dili labtan atong sala. Unay no nga churches nga inaana pod, no? Labi nagdagkog hinatagan. Mao man na pilion gyud na no? Pilion sa pastor unsa may iwali nga dili supak sa kinabuhi sa maong tao. Magtawag na siya sugar-coated preaching. Sugar-coated preaching na. Mahadlok siya. O di na siguro ni mo simba. Mahadlok siya, di na siguro ni mo hatag o dagko. Kay natandog ang sala. So, dili na maoy kabubuton sa Ginoo. Kung ingon ani naman lamang ang winalihan sa usa ka pastor, so pati ang pastor, wala po siya katubo. Lahi ang iyang motibo. Lahi ang iyang motibo. Wala siya makatubo. Wala po muhamtong ang maong pastor. Ano man? Kay mahadlok siya, mawali nga basig mawala na diha sa pagsimba. So mao na nga ang hamtong nga Kristohanon dili mamili, no? Dili mo react og unsay pulong sa Dios. Dili mo react. So pero ang dili hamtong nga Kristohanon mo react jud na siya. Magbagot-bot jud na siya kay naigo man. Pero ang mature nga Kristohanon pag naigo siya sa pulong sa Dios, magpasalamat siya sa Ginoo kay gi-remind siya.
Pero ang dili mature nga Kristohanon, immature, naa niya ang kasuko, naa niya ang bagutbot, naa niya ang pagreklamo, nga ako na pod ni ani. So ang pulong sa Dios para na sa tanan, para bisan ang pastor way exempted, para na sa tanan nato, kay mao na ang pulong sa Dios, pagsaway, pagtudlo, pagkurihir sa atong kinabuhi. So mao na nga dili gyud nato laktawan nga mopabora sa atong gusto. Dili sama sa restaurant nga mo pili-pili ka unsay ganahan nimo. O mao na gihulagway ni Pablo sa mga taga Corinto. So ingon ana pod ang hamto nga tao may sudan o wala, may bugas o wala, may kwarta o wala, mapasalamaton sa Ginoo. Ingon ana ang hamtong apan ang dili hamtong magunsa man, dili na madrawing ang naong. Dili na madrawing ang naong basta wa nay kwarta. O, wa na gani kwarta, magwala na. O, wa na'y sudan, wa na'y bugas, maghurumentado na. Hinaot nga, wala na sa Kristohanon. Kung naamin yung time nga wala yun ta, pasalamati ang Ginoo nga Lord, wa na jud. Bisag alkansiya na hong tagpisuhon, wa na jud Lord. O, ana la, i-confess na sa Ginoo, wa na jud mi sudan Lord, wa na'y bugas, wa na'y sudan, wa na tanan. O, dili lang mamasuko, kay dili man nakabubuton sa Ginoo. Mo na nagpaila nga, hamtong nakadiha sa Ginoo. Kaya nagapasalamat ka, nagapangayo ka sa Ginoo. Wala ka masuko, wala ka magreklamo. Mo na yung mga hamtong nga Kristohanon. Pero, sama sa kinaiya o batasan, kinahanglan mo hamtong yun ta diha. O, nga naman, tungod kay gusto sa Ginoo nga mutubo ta, nga muhamtong ta diha sa atong pagpangalagad. Ang Hebrehanon 5:12 nagaingon, Duna unta kamo, dugay na unta kamo nga mahimong magtutudlo. Apan, hangtod karon nagkinahanglan pa kamo og mutudlo kaninyo sa unang mga leksyon, may tungod sa mensahe sa Dios. Gahi na unta ang angay ninyong kanon. Apan, hangtod karon nagkinahanglan gihapon kamo gatas. Ingon ang Ginoo nga dugay naman unta mo nang alagad, nga naman nga gatas pa man gihapon, gahi naman unta inyong kanon, o dili na ta sama sa mga bata, no? Gusto sa Ginoo nga mo mature gyud ta, mutubo ta, no? Makamao ta mo dawat, makamao ta mo sabot sa tanang area og sitwasyon sa atong kinabuhi. Tinuod dili man perfect ang tao, pero bisan lamang sa pag matured nimo diha sa Ginoo, doon na kay kaalam og kahibalo sa Ginoo, makaambit man lamang ta sa kinaiya o pamatasan ni Ginoong Hesus. Dili man ta makaambit sa iyang pagkagamhanan, pero makaambit ta sa kaayo sa Dios, sa iyang Dios nun nga kinaiya. Naitaw nga Dios nun mga igsuon, lahi ng relihiyosa og Dios nun. Kay naitaw nga dili tigsimba. Naitaw nga wa kakakita nga magsimba siya, pero Dios nun iyang kinaiya. Maayo siya nga tao. Naapoy tao nga relihiyoso nga kada adlaw buntag udto hapon ngadto simbahan, magluhod gikan sa pultahan ngadto sa altar, bisag unsa nalay buhaton diha magpurong, magtanan nga naa. Pero wa pud nimo makita sa iyang kinaiya, dili siya Dios nun. So lahi ang Dios nun, lahi ang relihiyoso. Okay, ang Diyos nun, pwede man na siya dili hinimbahon, pero makita nimo ang iyang pagkamaayo. Maayong tao, ingon ana. So mauna mga igsuon nga, kinahanglan jud nga dunay gugma, naatay gugma sa pagsabot, sa pagkamaayo, pagpugong, pailob, pasensya, labaw sa tanan, mahigugmaon ta sa kalinaw. Ingon ana ang tao nga nagatubo sa Ginoo, mahigugmaon sa kalinaw. Uy, hala. Nilapas man siya siyuta og duha ka dangaw. Ihatag na na niya. Kaysa magpatay. Juta ray patayan. Gani karon napay gipatay tungod las juta. Inana para haway samok. Ihatag na nila. Wa na lang ko ngitag samok oy. Bisag nabungkag nga among kuan diha. Ngitag samok. Bisag namatay diha pinangga na hong kuan. Samok na. Para way samok. Para ang mga Kristohanon nga makatubo, mahigugmaon sa kalinaw.
Oh, siguro gikawat ang imong saging, gikawat ang imong kamuti, gikawat ang imong kahoy nga adto nimong tapok. Sagdi na lamang kaysa mangita kag samok. Naana ang matured nga Kristohanon, matured. Kamao na kamo sabot sa tanang area sa imong kinabuhi. Ingon po ng Hebreo 5:5, sa samang paagi si Kristo wala nagpili sa iyang kaugalingon aron mahimong pangulong pari kundili gitudlo siya sa Dios ug giingnan, ikaw ang akong anak, imo na akong amahan karong adlaw. So sa diha nga nakaplagan ta ni Ginoong Hesus, kita ang Dios mao'y nagpili nato. Naapata paguangkan sa atong inahan. Tinuod na, si Kristo wala niya gipili ang iyang kaugalingon, kundili ang iyang langitnon nga amahan mo'y nagpili niya. Sama nato. Daan natang gipili sa Ginoo. Naapata sa tiyan sa atong inahan. Gitakda na niya nga, gipili na ta niya nga mga lagad sa Ginoo. Mga lagad, mudaig sa Ginoo. Iba lamang ang panahon. Ako 1987 man ko na save gyud sa Ginoo. Naka-encounter gyud ko kaayo sa Ginoo 1987. August 7, 1987 na bautismohan ko. So mao na dili na nimo kalimtan kanus ka gibautismohan, kanus nimo gidawat si Ginoong Hesus. Kay ngano man sa dihang na encounter nimo si Ginoong Hesus, iba-iba ang panahon pero ginatakda na tas Ginoo, ginapili na tas Ginoong daan. Nga muday moalagad diha kaniya. Pero makaingon pud ta nga naa ba puy kahaywa gipili sa Ginoo? Naa ba pud kaha no? So mao na nga ang matag usa kanato ginatakda na sa Ginoo nga gipili na ta. Kay nganong diin naman ka nangabot sa tibok kalibutan, nganong naa naman ka diha aron naglingkod. Ano bang nahianhi man ko niini nga punduka? Nga diin naman ko naabot-abot tungod kay ginatakda na sa Ginoo ang imong kaluwasan. Iba-iba lang tag panahon. So mao na mga igsuon nga gusto sa Ginoo nga mo hamtong gyud ta. Pero subo lang palandungon kay usahay, gipili na tangdaan sa Ginoo nga mudaig mosimba diha niya, usahay motipas sa dalan. Motipas sa nga iyang gipasubay nato. Naana gyud dan nga iyang gipasubay nato. Di ba kung obserbahan nato karong daghan na ang mga tao nga nagapangalagad sa Ginoo, daghan na pud ang nangawala na nangalagad. Daghan na nangawa pagpangalagad, daghan na ni biya sa pagpangalagad. Ngano man, kulang sa maturity. Kulang. Wa pa maka-mature gyud. So mao na nga, pero may nag-alagad nga wa mo sukwahi, napoy nag-alagad nga ni sukwahi pud sa kabubuton sa Ginoo. Mao nay mga kinaiya og batasan nga ingon ang Ginoo, kinahanglan gyud angay natong bag-ohon sa atong kinabuhi. Nga dili gyud ta moingon nga ingon ani na jud ko, wala na jud koy kabag-uhan, mao na jud ni ang akong kinabuhi. Dili jud na pwede nga moingon ka ana. So mura kag nakaminos gyud ta sa kabanghanan sa Ginoo. Apan kung buot na tong hunahunahon naa na tanan gihatag nas Ginoo nato. Gihatag nas Ginoo nato ang tanan nga mga helmet, ang tanan nga mga kuan sa pagpangalagad, mga hinigiban sa pagpangalagad, ang tanan nga gisangkap nato naa na. Gihatag nas Ginoo nato, walay nakulang. Ang ato lamang pagtrabaho. So mana nato ang Biblia, na ang pulong, na ang kaluwasan, na ang tanan niya mga instruksyon. Og sa ato pong gisangkap nato sa atong kinabuhi, na ang tubig, na ang hangin, na ang kalayo, na ang langit, na ang yuta, na ang kakahuyan, kabukiran, kadagatan, kasapaan, ug nining ibabaw sa yuta nga atong gipuy-an. Naa na tanan, nanay ulan, nanay init, nanay kagabhion nga makapahulay ta, nanay adlaw nga makalihok ta. Gihatag naman na sa Ginoo tanan nato. Pero subo palandungon nga usay mo tipas jud ang tao. Usay dili ta maka-appreciate sa kaayo sa Ginoo. Ug maghuna-huna ba ka ba? Nga kanang tanom nga imong gipaturok diha, nganong nitubo man na, nganong nibunga man na. Nga wa man na nimo atungi. Tungod na sa gahom sa Ginoo. Nasay mawala ta sa preno sa pagkamaayo sa Ginoo. Ato bang maaninaw nga unsa gyud kaayo sa Ginoo, kung atubang ka sa kadagatan, pagkanindot ba gyud, kung atubang ka sa bukiran, pagkanindot ba gyud ang Ginoo. Kay naa na tanan idyan ang gihatag nato. Gibinlan na taniya sa tanan. Nga mao na nga kinahanglan nga
matured ta sa atong pagpangalagad para makasabot ta sa sitwasyon sa atong kinabuhi. O kay kung dili gud ka matured, usa lang ka problema madjabo ka ug mawala ka sa pagpangalagad sa Ginoo. Kay mawa man nimo ang appreciation sa pagkamaayo sa Ginoo. Na pwede siguro na ninmo no nga buhaton sa matag usa nato. Kinahanglan nga mohamtong ta. Mo settle gyud ta. Atong isettle ang atong mga kaugalingon. Kin Lord, kinahanglan pila naman ko katuig, Lord. Evaluate ang imong kaugalingon. Pila naman ko katuig Ginoo nang alagad nganong mahitabo man sa akong kinabuhi nga makaman guro man gihapon ko sa simbahan. Muna magwa ko'y nahimo Ginoo. Unsa ba gyud ni akong kinabuhi Ginoo? Nga mura naglutaw kong hangin. Mura ko bunot nga gihapak-hapak sa balod. Kung asa ko sampig kung asa ko nganong inani man akong kinabuhi Ginoo. Evaluate ra gud ang imong kaugalingon. Kung giunsa ka paghatag og pagkamaayo sa Ginoo, isettle nang imong account sa Ginoo. Isettle. Di ba kung graduation, hapit na ang graduation mga igsuon oy sa mga Kristohanon. Daghan na ba yang nangamatay? Oh, daghan na mga katalagman. Oh, ayo pag ingna nga way Kristohanon adtong nangamatay. Naa daghan na. Mao na to ilang graduation. Facing na to sila sa kuan. So kita wa ta kahibaw. Manang we must settle our account sa Ginoo. Settle na to atong kinabuhi nga, Lord, unsa man gyud ni akong pagpangalagad? Lord, mura sa usa ka tuig mura magkausar ko mutungha simbahan. Unsa man ni akong pagpangalagad? Wala ko involvement sa mga buluhaton. So inana, ayaw pagbalik sa daan nimong tinuuhan nga murag inana ra ang imong kahimtang. O inana mga igsuon. Kanang doon na kay commitment sa Ginoo. Commitment. O kung graduation, di ba? Dili ka kapaso. Kung dili nimo isettle imong mga account. O graduation na. Muna'y panahon sa atong graduation. Panahon nga mo atubang ka sa Ginoo. O wala man takahibalo kanong sa atong graduation. Sumao na nga, hapit na mo balik ang Ginoo. Kitang tanan, mo atubang gyud ta sa hukom. Nangalagad man ta og wala. Pero mas nindot kung nangalagad ta sa Ginoo. Kay doon na tayo pagpangandam. This is the time nga mo prepare na ta sa atong kaugalingon. Kay dili na maayo ang kahimtang sa kalibutan. Every day, lahi-lahi na mga panghitabo. Marag kuyawan na ka, ako mahadlok na gani kumutanaw sa Facebook. Lain naman mga panghitabo. Maglain na jud. Maingon akong kuya Iman nga ayaw na konsulti iyabi o unsay panghitabo diha. Kay mahadlok na ko maghuna-huna. Mauna nga, hapit na gyud mo balik ang Ginoo mga igsoon. Wala nga we must settle unsa may mga nakulang nato. Unsa may nakulang. Tinuod mga igsoon na patas kalibutan do na tay panginahanglan pero not all the time nga maka-focus ta sa atong panginahanglan. Atong i-balance na kung buluhaton sa Ginoo, buluhaton sa Ginoo. Kung trabaho. Ingon ana ang kinabuhi sa Kristohanon kay dili man po nato pasagdan ka naman tay mga need kay buhi pa man ta, mukaon pa man ta. So ang importante laman diha nga not all the time nga mo focus ka sa imong panginabuhi. Kay naa may Ginoo pod nga naghuwat sa imong panahon. Yun ana may igsuon. So ayaw pagkumpiyansa. Ayaw kumpiyansa nga okay na ko, mulid na ko praise and worship, okay na ko muwali, okay na ko tanan. That's a physical service to God. Ang gipangita sa Ginoo ang imong inner, pinaka-inner nimo unsa gyud imong motibo, unsa gyud imong purpose nganong nangalagad kas Ginoo. Kay kining serbisyo na to diri, mawali, mo kanta, mo suroy, mo unsa das mga katid service nga permitting Bible study fellowship. That's only a physical service. Nga makita ka sao nga busy ka. Pero within sa imong kasing-kasing, o nagipangita sa Ginoo nga faithful ba gyud ka? How true nga naga-serve gyud ka sa Ginoo. So dili ta mo kumpiyansa ni ana nga inana nakakapaspas. So niadtong Abril 15, 1912, nalunod ang Titanic. Oh, nalunod ang Titanic. Almost how many thousands nga mga tao nangamatay. Nganuman, tungod kay sa sobra kadako sa maong barko, kumpiyansa ang mga crew. Dili yun ni malunod. Dako gud kayong barko. Pila na katuig, pinakadakong barko sa tibok kalibutan. So, atong Abril 15, 1912, wa gud sila magdahom nga malunod ang Titanic. No, inana. So, nganuman, tungod kay wa sila pangandam. Sobra sila sa kumpiyansa. Kumpiyansa gyud. No sa ato pong kinabuhi, ayaw pagkumpiyansa. Ayaw kumpiyansa.
tanan na lamang oras atong ikuan sa atong mga pangailangan. Kinahanglan mo matured pud ta. Matured ta diha sa buluhaton sa Ginoo. Ayaw pabilin nga baby Christian. Ayaw pabilin nga paliguan pa ka, ilisan pa ka, gatas pa, problema gamay, majabo na ka, inana, wa kay gibuhat, o inana man ang bata, wa kay gibuhat, maupod ang baby Christian, dili mo ampo, dili ko ka mao mo ampo, dili ko ka mao mo wali, dili ko ka mao mo kanta, dili ko ka mao mo tukar, dili ko ka mao tanan, mulingkod ra ko. Baby Christian gihapon na, dili ka tanan, mo balibad ka tanan, so wa kay paghamtong. So, unsa may buhaton sa imong kinabuhi? Unsa may buhaton sa Ginoo nimo? Oh, mao na nga, kung may problema gamay, dili nakakasimba, makabati kag istorya gamay, mangluod na ka. So, unsa may buhaton sa Ginoo nimo nga wa man ka nakatubo? Oh, inana mga igsuon. So, kinahanglan sa atong kinabuhi, maglig-on ta. Maglig-on ta, mohamtong ta, magkugi ta, kay ang imong kinabuhi gina-prepare na gyudaan sa Ginoo. Duol na no ang panahon, nagkinahanglan na ang Dios nga mohamtong gyud ta sa atong pagpangalagad, no? Mag-inampuay ta, magdinasigay ta, mag-inampuay diha sa Ginoo. Kay inana man gyud nang usara ta diha kalawas ni Kristo. So, unsa may mahitabo sa kalibutan kung mga luya ta? Unsa man po'y mahitabo sa kalibutan kung padayon ang atong kadasig. So, ingon nga patay kung buhi, secured ta sa kamot sa Ginoo. Mao na ni atong kahimtang ron. Kung tanaw nimo sa television, tanaw nimo sa internet, tanaw nimo iba-iba na mga panghitabo. So, moingon ka nga Ginoo, padayon ko Ginoo nga maglig-on ko sa akong pagpangalagad, patay man kung buhi Ginoo, secured ko sa imong mga kamot. Inana, secured jud ta. Kay mao naman yun ni. Wa naman tay ka padulngan ni kinahanglan maghamtong na gyud ta sa atong pagpangalagad. Maghangtong ta sa pagdala sa imong pamilya. No? So as a Kristohano, no, as a father, as a mother, so ang Kristohanon manggod nga paghamtong mga igsuon, dili na ginabasihan nga busy ka sa buluhaton sa Ginoo. Part na sa imong pagtubo. Ang Kristohanon manggod ang imong kadasig, extra blessing na naman na, nga gipakig sa Ginoo sa atong kinabuhi. Ang pinakaunod gyud sa atong pagpangalagad kanang dunatay tagsa-tagsa ka ministry sa atong kinabuhi. Once nga mahimo na kang Kristohanon, doon na kay ministry sa imong pamilya. Oh, giunsa nimo paghandol ang imong pamilya. Giunsa nimo siguro ba jud ka nga nawalihan na nimo imong mga anak, imong bana, imong asawa, o tanan nga naipon nimo. O, mao na imong ministry. O tanan nga naipon nimo, o tanan nga nagalibot nimo. O mao na imong walihanan. Kay ang Biblia nagatudlo man gud nato sa pagwali sa pulong sa Dios. So, ang problema ang atong kinaiya og batasan. Mao ni problema nato. Mao na nga ang usa ka Kristohanon nga mo matured siya das Ginoo, mas labaw nga mo matured ka, giunsa nimo pagdala ang inyong pamilya. Na bless ba ang inyong pamilya? Usahay makabuak ganig baso ang atong anak. Pertig yun imong sukuan. Ikaw mahal ra ba na kayo? Bantay lamang gadud ka, mahal ra ba gadud na? Pero si sister gani makabuak or si Maring o si Pare, okay lang na pre, okay lang na ring. Budlak hinoon na, awara. Oh, di maayo. O kinahanglan nga, ang pinakaunang nga treatment na to, nagyod sa pamilya. Nagkaon na ba ka na? Nagkaon na ba mo? Wala pa nga una mo. Pag naibisita mo, abot, oy, nagkaon na. Sa may ato, magkape mo, magkuan mo, anak. Pag abot sa anak, nay mo kaon na, unsa na? Bawa na dahil sa bisita. Dili, maayo. So, ang maturity ni mo diha sa Ginoo, makita ni mo within sa imong family. Within sa imong family yun. Nga mabless sila ni mo. Mabless. Tinuod na, mo hospitable man ta kaayo kung natay bisita. Pero unahon sa nimo nga na-need sa imong mga anak. Nasa panimalay. O, inana. So, i-balance nimo.
Kay lisod ba kaayo kung dili mapanalanginan ang kauban nimo sa panimalay. Wa may problema diri simbahan nga dagko matag smile. Kay magkita ta Domingo raman. Pero ang pinaka kuyaw ana ang kaipon nimo sa panimalay, pinaka mao nay ma-bless nimo ug mao po nay mapandol nimo. O ingon ana. Tagay ko aning habol nga lamion, min ihabol. Ay nalabti kay para nas bisita. Karirang sako imo. Oh, inana. Mao na, sa dilam ng daan nga habol atong 8 sa nilabas, sa nilabahan. Basta nilabahan. Ay nablian ang nindot. O inana. So naagita natay pagpakabana ba? Pagpakabana man na. Nihamtong ba ka ni ana? Nihamtong ka. Nan kung nihamtong na ka ni ana, na bless ang imong pamilya, bisan pag magkasirko balintong ang kalibutan, bisan pag dili na nimo siya anak. Humablos ra ka. Imo ra ng mga humablos diha ah. Kung maayo nimo pagdala, labaw pa na siya treatment sa ilang amahan nimo. Kay maayo man nimo pagda imong anak. Oh. Mao na nga sa atong panimalay naa jud ihunong na gyud ng singka-singka. Ihunong na ng mga siyagit-siyagit, ihunong na kausang sugo kung dili mo sugot, ayaw na pagbanha. Kung makaya nimong lihokon, hala liho ka. Inana. Kay kung magsigi kag banha, makasala ka nga igsuon. Makasala ka. Maingon naman kani ana mga takulan uroy mura bagdi mga dagkog kaon. Kasala ka. Kung nanumboy naman ka. O inana. Nga mulihok na lang ka kutob sa makaya nimo. Kung makaya ra pod nimo. O sampit la bagdi makaya nimo. Yun ana kaysa mo extend pag istorya nga dili maayo. Naamang yun ang kinaiya magyud natog batasan mao gini pinaka blessing kay ang image manggod sa pulong sa Dios na ana sa atong kinaiya. Mao na mga igsuon nga dili maayo nga ang usa ka pastor ang iyang silingan na siya kontra. Dili maayo na. Kinahanglan nga kung usa ka pastor ang imong silingan puro nimo amigo. Puro nimo amiga. Oh, inana. Pinangga ka. Ingon ana, ngayong imong gawi. Mao po na kita nga mga Kristohanon, dunay mga butang nga lisod nato dawaton, lisod nato ispilingon, labi na sa atong mga kinayan, labi na gyud sa kauban nato sa panimalay nga mga gahig ulo. Oh, inana. So, tikum bibig na lamang ka. Wa na lamang kay ko ana, magampo na lang kas Ginoo. Usulti kas Ginoo. Nga Lord, di na naho kaya, Lord. Bugat na kaadyo Ginoo. Ikaw ray mohimog pamaagi ni Lord. Gibugatan na jud ko, Lord. Ikaw ray mohimog pamaagi ni Ginoo. Kay ako, Lord, wa ko'y mahimo, tawra ko. Limitado ko, Ginoo. Gibugatan ako sa akong sitwasyon. Hilak sa Ginoo. Oh, ang Ginoo mohimo ang nagpamaagi. Kaysa magsigi kag bagutbot. Magpakasala ka. Hantod dili na maayo ang mugawa sa imong baba. Mao na nga kinahanglan gyud nga maghamtong ta sa atong pagpangalagad para way reklamo, way bagutbot, way pag mga sala nga mga baba nga dili maayo nga mugawas. Kay ang mugawas sa atong baba nga dili maayo hugaw na siya. Mao na nga sa atong kinabuhi mga igsuon, nagkinahanglan gyud tag hamtong. Ang unsa nato pagdala atong pamilya nga ministry na gyud na siya nato. Ministry nato na atong pamilya. Ministry na unang-una gyud kung modala ka ang imong yung pamilya giunsa nimo paghandle na. O mao nay ministry nato mga igsuon. Na nato ang pailob, pagpugong, pasensya sa atong kaugalingon. So mao na mga igsuon nga kinahanglan mo hamtong ta. Pagaan ta og gawi nga kinaiya og batasan nga kinaiya gyud diha gikan sa Ginoo. Nga maayong gawi nga makaambit man lamang ta sa Dios nun nga kinaiya. Kana bang hamtong na ta nga nakatubo gyud ta, fully growth. Mao to ang hamtong emotionally, mentally. Oh, sa imong hunahuna ug sa imong pagbati. Kinahanglan matured ka. Kay usually kining mga babae emotional. Dali ra maghilak-hilak ning babae, dali ra mo react. Mingon nagbana nga hilom sa lagi, darling. Hilom sa ba? Oh, pag ingon sa bana, di gani ka hilom ron. O nga naman di ay, sagpaon, sagpa.
Kay dali ra mo react ning babae, dali ra pud mo hilak kanang emosyonal ba. Sumao na nga kinahanglan dili ta ni ana magpadala. Kinahanglan kung unsay mga problema maglig-on ta. Maglig-on ta kay mao nang ginatong giatubang. Atubangon na dyan nato, pero naa sa makalmahon nga pamaagi. Makalmahon nga pamaagi. Mao na mga igsuon nga kinahanglan yun, number 1 jud nga ministry nato ang atong pamilya og ang atong kinaiya og batasan nga mohamtong ta dili ta magpabilin nga bata nga way problema nga imo tanang lihokon. So sa mga Kristohanon, evaluate inyong kaugalingon. Evaluate nga unsa bay akong ikatampo sa buluhaton sa Ginoo. Aside sa kwarta, dili man tanang panahon nga nagkinahanglan kwarta gyud. Ang involvement ba nimo ba? Imo bang sulihon nga sa naunsa ba ko ni ani? Oy, mura man ko ni ani buwanon ra. Oh. Naunsa ba ko ni ani? So magmata na ka, magmatno na ka. Asa na ang standard sa imong pagpangalagad? Nahamtong ba ka o wala pa ba? O kuan man good, there's no need nga mag-chat-chat. Tinuod, nindot man, gamit man ang cellphone. Pero mag-practice na tarog, way chat-chat. Kaya maabot man kuno ang panahon nga mawala na ang internet. O, may nila pa to, mawala na daw kuno. Tanan yun, mawala na. Yung ko nga, mubalik na po tani-ani sa uno. Sa atong daan nga kinabuhi. Nawala na tanan. Mao na nga, sa imong kinabuhi, kung matured ka nga Kristohanon, kahibalo ka sa buluhaton sa Ginoo. Kay balo ka. May muhapit nimo o wala, may mo chat nimo o wala. As long as nakaprintada na nimo ang buluhaton sa Ginoo. Kung matured ka nga Kristohanon, daghan man manimba o gamay ra, dili ka maguol. Dili ka maguol. Ngano man, imong gisecured ang imong kaugalingon nga you are one of the few. Usa ka gamay nga ni adiri, wa ka sa daghan nga tuas gawas. Inana ang matured nga Kristohanon. Pag matured ka nga Kristohanon, dili ka mainggit kung maadto kag simbahan nga mga nindot. Maingon ka nga, nindot man ang simbahan pero mas maayo gyud nindot ang atong kinabuhi. Di ba? Mas maayo nindot ang atong kinabuhi. Mag-unsa man ang mga building. Mag-unsa man ang mga building nga nindot. Pag abot sa linog bungkagon ra manas Ginoo. Mao na nga ang atong kinabuhi mao gyud sakto nga paninduton sa Ginoo sa atong kinabuhi. So kitang tanan diri kinsa ra may wa diri mga ikaipon, naay mga apo, naay mga umangko, naay mga igaagaw, naay mga paryente, naa tanan naglibot ang mga kabadlungon. Ana diha makita kung tinuod ba ka nga Kristohanon. Dada ang dautan ngadto sa maayo. Oh, sila dire ako man silang gi-briefing. Kalma lang ha. Walay pulo nga mogawas nga dili maayo. Dadag yun ang dautan ngadto sa maayo. Oh, nana ra gyud kay ang Ginoo ra gyud mahibalo ining tanan. Oh, itugyan sa Ginoo na mga kabugat. Oh, ako og nana ko'y kabugat mahilak ko sa Ginoo. Kung Lord, bugat na jud. Bugat na jud Lord, himuin ning pamaagi Ginoo. Makagawas ko nining kabugat. Inana ang atong kinabuhi, inana ang mga Kristohanon. Kung naa ka sa pag-matured, paghamtong sa imong kinabuhi, ang tanan nga mga kabugat imong itunol sa Ginoo. Dili pwede nga imong angkunon, imong pasaanon. Kay maadto kas depression, maadto kas stress, itunol sa Ginoo. Mga bana, mga asawa, mga anak na kay kabugat, itunol na sa Ginoo. Itunol sa Ginoo og ipakita nga ikaw ni matured, ikaw maayo og gawi diha sa kabubuton sa Ginoo. Kay lisod ning mga lagad nga mga lagad ra ka mo simba ra ka. Pag abot nimo sa imong panimala, ratatatatat mura kag masinggad. Way gamit imong pagsimba. Oh, imo gyud nang iampo iduol sa Ginoo nga Lord, tagay kog pailo. Tagay kog pasensya nga masulbad ning tanan. Tungod kay ang maturity gikinahanglan gyud. Not only nga na Kristohanon ta, naagyud tay ministry, usag-usa nato, usag-usa. Labi na sa atong pamilya. Mao na mga igsuon nga atong basahon pagbalik ang maturity. Noon sa diha ang maturity? Maturity is the quality, maayo og klase. Maayong klase ang iyang
mentality, maayog klase ang iyang pagbati, emosyonal, like an adult. Hamtong na gyud siya. Hamtong na nga tao. Puno sa pagtubo. Sakto nga pagtubo. Ingon ana ang matured nga Kristohanon. Example ha, sis, pabaylo akong 500 niya. Adtua lamang sis sa kuan, balay. Pag abot nimo didto, na sis, naunahan man ka. Mura kag masubo, no? Mura nakalimot magasug ko sis. Uy, nga maylom dai ka na ho. Matured man ka nga Christian. Sige lang sis. Kay basig dili to para aho. Nato lay mo tubag. Pero dili ka matured. Sani si ikasabot mo ra man kag wa si kay klaro sis. Nagsabot man unta ta. Ato magtrouble na mo. Oh, pero ang matured nga Christian, sige ra sis, okay ra. Basig dili to para aho og basig naay laing giandam sa Ginoo para aho. Ay nana, ang matured nga Christian atong balaksakan atong buhay nga di. Oh. Kurag ko ano, kapuyan ba mo ni kapoy man ni mga lagad sa Ginoo daghan si tag adjason. Mao na mga igsuon nga kinahanglan nga quality. Kuda nindot yung klase nga Kristohanon. Nindot og klase nga Kristohanon. Mupara kag sakyanan niya di kahunungan. Basig lain siguro naay lain mo labay. Sagdira lamang. Yun ana, maplatan ka, nagdali ka, naplatan pag yun. Nagdali pa jud ka. Oh, ang dili matured, magbagutbot. Huy, bis ka nagdali ta. Unsa naman noon eh. Sus, ay ba palabang ko nga gubaon ang ilang sakyanan ba diya daghan ka nagbagutbot na. Pero ang matured nga Kristohanon, nindot. Na brad, ayuha sa na diha brad kay isnak-isnak ako diri tinda. Oh, relax ra. Mingon man ka nga, di man ato ang panahon. Iya man sa Ginoo. So, naiplano ang Ginoo ngano mo dalangan man tani ani. So inana mga igsuon. Nabita ko testimony mga igsuon nga nakoy kauban nga nagbiyahe mi ba. Nagdali jud ni adto. Gusto man jud siya mo sakay atong jeep nga nangabiit na. Nangabiit nag-uban ba kay puno na kay ilog lagi. Ingon po ko nga di jud ko musakay anak bisag nagdali ta nga. Musakay na laman ta kay nagdali ta. Kuna ikaw kung musakay ka pero ako di ko musakay na. Naglangan-langan mapug ka. Pag naay nagsunod nga sakyanan dili kay puno may mo gisakyan. Kabalo mo sa nag-una namo natagak jud in taon sa bangin. Oh, natagak. Engko nga si kung nisakay pa ta adto, apil ta adto didto. To ata punitong dito sa ilawom. Inana, nay mga purpose ang Ginoo. Mao na nga dili sa tanang sitwasyon di gyud ta angay nga magdali. Imo gyud nang pukusan nga naa kay makalmahon nga kasing-kasing tungod kay sa tanang sitwasyon gusto sa Ginoo nga mo matured ka. Dili gusto ang Ginoo nga makasala ka, dili gusto ang Ginoo nga magbagutbot ka inana nga sitwasyon. Kinahanglan nga naakas makalmahon tungod kay makita sa Ginoo nga nakatubo ka sa iyang pulong. Makalmahon ka. May kung ikaw mangingisda, may isda o wala, way problema na. O ikaw driver, may kita o wala, way problema. Way problema. Tungod kay wa man gihimong hungot sa Ginoo ang kalibutan. Na pa may laing adlaw nga giandam sa Ginoo para imo. So mao na mga igsuon nga kinahanglan sa atong kinabuhi mo fully matured ka emotionally and mentally. Quality. Maayog og klase ang atong papangalagad. So, upshots. Kinahanglan na atong paninduton ang atong kinabuhi kay hapit na mo balik ang Ginoo. So, evaluita ang imong kaugalingon. Nganong mag-away mamis ahong bana pirmi, ahong asawa, ay naaman da iko'y kaluyahon po. Aksepta. Dawata nga na ako kay kaluyahon. Nganong inani mang reaksyon sa akong anak? Anong inaniman ka rebelyoso? Ay naapo di ay ko'y sayop. So anak dihang dapita ma-evaluate nimo nga asa ang sayop nimo diha nga side. So mao na mga igsuon, settle our accounts. Oh. Not only nga mo settle tas atong mga utang, i-settle nang atong mga kinaiya og batasan nga wa pa mahimuti sa Ginoo. Mao na mga igsuon nga kinahanglan gyud nga mo matured ta spiritually, financially, physically, relationally.
relasyon. Matured ka. Tungod kay ang Dios nagatanaw nato adlaw ug gabi sa atong gibuhat, matarong man og maayo, nagapahulay man ta og wala, nagatanaw ang Dios, walay nalilong sa mata sa Dios. Nothing hidden from the loving eyes of God. Bisan pag mulimod kas imong asawa, mulimod kas imong bana, manghambog kas imong ginikanan, ang Dios nakakita usag-usa nato. Mao na nga kinahanglan nga mo-matured ta spiritually. Ang Ginoo nagapanalangin sa iyang pulong.